Padayon gihapon no ang ato ang series diha sa libro sa Efeso. O naanat ta karon sa Ephesians chapter 1 verse 7 to 11. Okay, so muna ang ato ang tagaag pagtagad karon og hinaot nung ang matag usa maka baton og kada bitong kadasig. Sukol ko sa verse 7 ha. Okay. Pinaagi sa iyang dugo ang kapasaluan sa atong mga kalapasan sumala sa kadato sa grasya sa Dios nga iyang gibubuo nganhi kanato kay diha sa tanang kaalang og panabot iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabuton sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo. Ingon nga usa ka laraw nga tumanon inigabot sa tukma nga panahon sa paghiusa sa tanang mga butang diha kaniya, mga butang sa langit o mga butang dinhi sa yuta. Dinha kang Kristo kita gipili nga mahimong panulundon nga gibutan ng daan sumala sa katuyuan niya nga naghimo diha sa tanang mga butang sumala sa katuyuan sa iyahang kabubuton. So diha lang tataman og nindot kay kini siyang passage kay dako gyud kay ni siya kanako no personally kadasig og mas na kuan bitaw no mas napasidunggan nako ang Dios no kaysa dihang iyang gipakita ang iyang grasya og kaluoy sa kanako og hinaot usab no nga inyohang matagamtaman og ma-appreciate unsa kadako kadagaya ang grasya nga gihatag sa Ginoo kanimo. Okay, sa di pa taw padayon no adtong kuan ba? Abril. Okay, karong nga April nag-celebrate ko sa akong ika-38 no nga bitong birthday, ug akong gitrace ba kay nabi panahon nga kinahanglan pug ka nga murag mulukbak. Kuan naman di ay kanang 21 years ago naman daay ko ni graduate sa high school. Og niya nakakuan ko nga murag nay kalit lang nga murag gimingaw man ko. Murag kay taud-taud na pug ko bitaw nga go work murag naapoy mga memories bitaw sa niadtong mga high school life, basig ikaw kamo po mismo no, daghan og mga memory sa panahon nga diin ikaw gatuon pa, panahon nga ikaw nagkumbati pa gabuhat pag mga homeworks, di ba? Butang dia sa blackboard, homework, kanindot. Pero di ba naay mga manglimpyo ka sa classroom. Pero naging mga memories no nga ako yung nitatak gayod sa kuha sa katong high school pa ko kay didto sa high school pa ko daghan kay kog natun-an no. Na ay maayo na apoy mga binuang ano. Na ay og usa gayod sa nitatak sa kuha kay didto ko sa high school ko first time na ako naka-experience first year ko naka-experience siya nga nabagsak ko. No? Kanang napula bitaw ang grado. Sa diyang nakita na ako to, nga nipula ang akong grado. First time po na ako nga nitulo ang akong luha. Paminaw na ako, murag ko gibulagan og something. No? Nga murag namatyan og iring. Kay sakit kayo, no? Nabagsak ko. Mathematics ba yun? O niya, niligid ang mga katuigan, murag naanad ba no? Naanad na hantod ni abot ng third year high school. Pero usa lang gyud sa akong ika-proud sa akong kagalingon, wa jud ko ka summer. Murag ina siya kay naluoy ko sa akong amahan nga grabe nagkumbate. No? Sundalo baya atug bukid, mag-duty, magbilar niya, mura lugar na. At least dili lamot ako ka summer nga additional nga bayad. No kay niya sa third year high school ko, first time na ako nakagrado og 68. I-guess ang subject. Math na pod. og kuan ganano consistent
first quarter, second quarter. Nya pagka third quarter kaingan ko nga mamawi na jud ko ani. Di na jud ni pwede. Kinahanglan ako maningkamot. So gipakita na ako sa kong teacher nga I can do it. So good na ko attend og klase. Mura rogag kung ikuan i-share ang teacher, mura ga participate po ko para naapog ko para makita nga akong presence sir. Unya siyempre kay gusto na ako naningkamot man ko na one time no nga naay problem mga gisulat ang teacher diya sa blackboard. Mathematics to nga problem ako kabalo sa to nga basta natoy XY something nga mga weird na to. Kaya nga ako ramang yun unta nga goal ba nga dapat makabalo lang ko plus, minus, divide, unsa ba? Times or multiplication mura magining applicable sa kinabuhi gyud. Pero kanang biyana na ako anong kinahanglan magina. Anyway, maningkamot ko sige akong paningkamutag sabot. Pero ato nga time nagsulat sa math problem, wala na ko damha nga iya kong gitawag, Marvin Joe, sir, come here, solve this problem. Ako pod kay simpre ningkamot baya nga makapasar. Kay katagakon na baya, niduol ko sa, well, of course, sa atubangan, gikuha na ko tong chok. Unya, nagsugod ko, nipikit ang chok. Pero ato nga time, murag nihunong ang kalibutan. Kay taman lang gyud sa pagpikit, wa na gyud ko kabalo. Unsaon gyud pagsulbad ning math problem. Ni wala gi sulod-sulod. Pero gikon na ko nalik. Sisaon na ko analyze, sisaon na ko gipangkuan na ako to mga wa gyud. Nipikit ra gyud ko nya ang talang nga mata nasa ko. Unsa ba yung magibuhat niya? Pikit lang gyud ko. Na-send sa teacher nga, ana ang teacher, naabay, makatabang kang Marvin Joe, na nihilom ka Jot, pero naay ni, ako sir, nitindog, ni duol, ana siya, itabi mo, ako na. Warag ikuha lang na akong words, no, kato ni Kuan, ni politiko, ni sultan na siya, ako brad. Yang gisulbad, dali ra kayo. Human, natubos ko. Lami manining feeling no, ganda bitong gitubos ka ba? Nga nang dito ka kabalo. Nya naay kabalo, nya gitubos ka. Ang sarap ng feeling. That was the kanang nga di gyud ako to kisa batong tawhana to basig naka dia sa online. Thank you. Thank you kayo sa pagtubos. Diba, pasalamat ang mugawas, no? Sa kasing-kasing nga ang tao nakatagamtam og pagtubos. Naay ni in behalf sa imuha. Naay problem nga di ka kabalo. Kani nga tao kabalo mo solbad. Kana mathematics na pero napay mas lalom, mas imposible nga problema nga basipag kabalo na ka sa tanang mathematic problems, imo na lang, nanasi mo ang kanang gitawag nga intelligence na ay problema nga di gid masulbad gyud. Unsa man nga problem? Sala. Ang sala. And only Jesus can solve it. So, karon atong isgutan, kini siya ang mga panalangin sa pagka-tinubos. The blessing of redemption. No, aron mo awas-awas ng mga pasalamat diya sa imong mga ngabil, dili ng pagbagutbot, dili ng mga likramo, kundi pasalamat lang gyud sa dakong panalangin nga imong nadawat diha kang Hesus. Now, naduha lang ka punto ang akong isgutan karon, ang katawhan nga gitubos ang mga bunga sa pagtubos. Duha lang ka points, pero taas-taas ni. Brace yourself. Pero ato sang isgutan ni ang katawhan nga gitubos. Now, aron masabtan pa gyud nato, no, context lang gyud, balik ta gamay, atras ta sa katong gisgutan, no, ni David Lasande, o ako pong iplastar para
wala na ng misunderstanding uban pa, kinsa gyud ang Dios. No, matud pa sa Salmo 11 bersikulo 7, kay ang Ginoo matarong. Siya nahigugma sa mga matarong nga buhat, o sa in English ana, He loves justice. He is righteous, meaning He is just. He will always do what is right. Okay? He will always do what is right, and what is just, He will do it because He is the righteous God. He loves justice. Muna ang Dios nga ato ang gisimba. Matarong sa nga Dios, iyahang suklian, iyahang hatagan, ang tao unsay angayan niya. Okay? Kay siya matarong man. Di ba? Kanang, in short, sa layman's term, fair siya nga Diyos. He will do what is right and what is just. Now, pero muni siya ang kamatuoran pod. Matud pa sa pulong sa Dios sa Ecclesiastes 7:20, muni ang gisulti ni King Solomon sa iyang tigulang na siya ani, muni ang iyang na-conclude na wag gayoy tao nga matarong. Ibabaw sa yuta nga nagbuhat og maayo og wala magpakasala. Muna ang realidad sa kinabuhi, muna ang realidad sa kondisyon karon sa kalibutan nga tanan nakalapas sa balaod sa Dios, tanan nagbuhat og dautan og walay inosente. Tanan guilty, tanan angayan nga silutan. Kay ang sala no sa tao dili lang kanang makita kanang unsay iyang nabuhat kundi even sa iyang kinasuluran, siyang mind, siyang heart naapektuhan sa sala. Meaning apektado ang tao, totally corrupted by sin, radically depraved ang tao. Kay maskiya naman lagi mga tao nga nagbuhat og maayo. Kung kana lang ang atong basihanan ang iyang pagbuhat og maayo nga makaingon ka maayo siya nga tao. Sa Ginoo di na mao ang standard nga naman. God looks at the heart. Ang motive sa pagbuhat og maayo. Maski pag maayo na ang iyang gibuhat, tong iyang kanang pagbuhat og maayo dili na gikan sa paghigugma sa Dios. Wa gyapon na trapora na siya atubangan sa Ginoo. So, even the acts of goodness, kay daghan man mga tao diya nga mga maayo, mga gahatag og mga sa charity. But if yan ang gibuhat out of kana lang sa iyahang kaugalingon nga pleasure ug dili according sa gugmas Ginoo, di gyapon na siya counted. So tanan tao makasasala. Now, padayon ta. Muni ang righteousness sa Ginoo sumala ni Job. Kay sumala sa buhat sa usa ka tawo mobalo siya kaniya. Meaning suklian, hatagan sa Dios og insakto nga treatment according sa binuhatan sa tao. Sumala sa iyang mga pamaagi, iyang himuon nga mudangat kini kaniya. So naagyoy consequences. Suklian, hatagan sa Ginoo og sakto ang tao according sa iyang binuhatan. Now, kaysa matarong man, kaysa righteous man nga Dios. Muna nga sa gipadayag 21 verse 8, muna siya ang muna ni siya ang judgment, no? Kaning judgment no sa Ginoo apan alang sa mga talawan, sa mga walay pagtuo, sa mga dulumtanan, sa mga mamumuno, o sa mga makihilawason, sa mga salamangkero, sa mga nagsimbag, mga Diyos-Diyos, tanang mga bakakon, ang ilang bahin, anaa sa linaw nga nagdilaab nga kalayo nga asupre, mao ang ikaduhang kamatayon. So nakita nato diri, tungod kay ang Ginoo righteous, tungod kay ang Ginoo just, iyang hatagan unsay angayan sa tao. Unsa man? Justice. Kay tanan man guilty. Tanan man adunay nakalapas sa iyahang
balaod. So kung ang tao hatagan sa Ginoo sa insakto, hatagan gid niya unsay insakto mao gid ang justice, paghukom. Unya ingon sa Isaiah 3:9, muni siya ang prophecy sa Ginoo sa Jerusalem sa diyang gihukman sa Ginoo ang Jerusalem. Makita ang ilang dagway nga sila sad-an, gipasundayag nila ang ilang pagpakasala sama sa gihimo sa taga Sodom. Wala kini nila ikaulaw, meaning proud sila silang sala, wa sila maghinulsol, alaot sila. Sila mismo ang nagdalag kalaglagan sa ilang kaugalingon. So kung silutan sa Dios ang tao, kung ang tao iyang ilaglag ngadto sa walay katapusang kamatayon, kinsa may i-blame sa tao? Ingin siya, ang ilahang kaugalingon. Sila mismo nagdala o kalaglagan sa ilang kaugalingon. Kay ang Ginoo is a righteous judge. He will just do what is right and what is righteous, what is just. Okay, asa na ko ate? Okay. Now, in short, ang Ginoo hingpit og matarong sa pagsilot sa mga dautan og masupilon ngadto sa walay katapusang pagantos. Ang tao itambog sa impierno tungod kay siya dautan ug ang iyan sa hingpit nga hustisya sa Dios. So sayop din ang miingon nga gipili sa Dios ang tao nga impierno. Sayop na. Ang tao mismo mao gayoy responsable sa iyahang kaugalingon nga binuhatan kung itambog man siya sa walay katapusang pagantos, ang iyahang walay laing i-blame, ang iyarag yung kaugalingon. Kay ang sala nagdala og alaot sa tao. So God is righteous, and when He does righteousness according to His justice, walay maka-question because it is a righteous decision. Muna ang gisulti sa Biblia mahitungod sa Dios. Apan muto siya ang hustisya. Sa other side of the coin, God is also merciful. Maluluyon ang Dios, puno sa grasya o kaluoy. Muna karon sa Efeso 1:4, sa wala pa matukod ang kalibutan, ang Dios nagpili kanato diha kang Kristo aron kita mabalaan ug dili masaway diha sa iyang atubangan pinaagi sa gugma. So God is merciful, and He has exercises His mercy upon those whom He has chosen before the foundation of the world. Diha ta mutaas ang kilay. Diha ang kanang ginatawag nga mo challenge dayon sa pride sa tao. Ako nang explain. Now, kinsa maning mga pinili sa Dios sa wala pa matukod ang kalibutan. Kining mga pinili sa Dios sa wala pa matukod ang kalibutan, kini ang mga makasasala, dautan og masupilon angayan sa paghukom og hingpit nga kapungot sa Dios ngadto sa impierno. Angayan gini sila worthy of just punishment. Apan sila gipili diha kang Hesus sumala sa iyang soberanong pagbuot, iyang sovereign choice sa Ginoo, aron makadawat sa iyang kaluoy sa wala pa matukod ang kalibutan. God exercises His sovereign will sa pagpili kining mga tao nga iyang tagaan sa iyang kaluoy diha kang Hesus para makadawat sa iyang grasya, mercy. Klaro kayo. Kung if you really want to know this more, you have to study Romans 9. Tanawa, basaha, sabta ang Romans 9.
O diha gid nimo makita nga God is sovereign. Kung nituo ka nga ang Ginoo sovereign sa pagpili kung kinsa iyang ipalingkod diha sa trono diha sa tong Pilipinas o mga nasod, ang Ginoo mo'y nagbuot niya na God is also sovereign. Kinsay iyahang tagaan, siyahang mercy, siyahang grasya, siyahang kaluoy. Kani siya nagisgot mahitungod kang Jacob og Esau. Ingon sa pulong sa Dios. Sa wala pa mahimugso ang mga bata, di ba? Jacob and Esau mga igsuon kambal. Sa wala pa makahimo og bisan unsang maayo og dautan, meaning wa pa sila nabuhat nga maayo or dautan, wala pa sila nahimugso. Okay? Aron matuman ang tuyo sa Dios sa pagpili, election, choice. Dili pinaagi sa mga buhat. Now, gipili sila sa Dios, dili tungod kay nakita sa Ginoo in the future nga sila mo pili sa Ginoo. Dili na mao. Kay matod pa sa proceeding sa kanang previous nga verse, wala pa sila nabuhat nga maayo dautan. Aron matuman gayud ang tuyo sa pagpili, dili pinagi sa mga buhat sa ilahang buhat, kundili pinagi sa iyang pagtawag. Nakadesisyon na ang Ginoo, ang magulang mag-alagad sa manghod. Mo na gina ang desisyon. Ug dili na gina siya mabawi. Mo na gina, muna ang pagbuot, muna ang desisyon, and therefore it must be done. Unsa man ni, ingon sa Romans 9, si Jacob, akong gigugma. Si Esau, ang iyang igsoon niyang kambal, akong gikasilagan. Now, sabto nato ni unsa man ay pagbot pasabot aning Jacob I love Esau, akong gikasilagan. Now, when the Bible speaks of God's loving someone, it means that He has chosen to favor them. When it speaks of God's hating someone, it means that He has chosen not to favor them. Because remember, grace is undeserved favor or unmerited favor. Ang pasabot ana nga ang grasya sa Dios gihatag siya sa mga dili angayan. Og dili po ni siya gihatag kay imong gitrabahoan. Unmerited favor ni siya, pabor ni siya sa Dios. Siya magbuot kinsa iyang tagaan og pabor o kinsa iyang dili tagaan og pabor. Now, kani si Sarah ang next DepEd secretary. Pag sa dihang nakita nako ni sa Facebook, nalipay ko og dapoy mga tao nga wala nalipay. Kay naapag yun daw para sila nga mas deserving pa. Kay kang Sarah. Kinsa ra man si Sarah, mayor, lawyer, naba na siya experience sa pagtudlo. Naba na siya diba, mga nabuhat nga makaingon ta nga worthy siya sa DepEd secretary. Munang ingon sa usa ka senador nga dapat katugyong mo ni siya ang dapat ipalingkod diha. Pero kinsa may nagbuot? Ang presidente elect, siya ang next president. Naay daghan mga doktor, mga presidente sa eskwelahan, pero wala gitagaang pabor. Ang gitagaang pabor si Sarah. Magbuot di ay. Magbuot di ay. Kinsa man ang naay authority, ang constitution mismo nagsulti nga ang presidente makapili. Kung napilihan si Sarah, katupar og ang una nga mas worthy sila sa posisyon, wala man gipili. Kaya ang gipili si Sarah. Muna ang right sa usa ka president. Now, usa pa gyud ang right sa usa ka president. Si Duterte, naa siya'y right to grant absolute pardon. Kini si Pemberton, no? Kabalo man tani niya, i-search lang sa internet usay kaso niya basta nakapatay ni. Nakapatay ni siya. Unya si Duterte, klaro kay sa constitution nga pwede siya mo grant og absolute pardon. Unsa man ning absolute pardon? It is the total extension of the criminal liability.
Wa na gyud erase to of the individual to whom it is granted without any condition. Nagbinutan ba na si perbeton sa jail o sabay yung gibuhat na to? Wala, without any condition whatsoever, resulting to the full restoration of his civil rights. Pwede na siya makatrabaho, pwede na siya makaadto bisan asa. Absolute pardon. Now, when Duterte grants absolute pardon to Pemberton among ato mga prisuhan, dadto nga tingaling makaingon ko sa tuwang unan apa may mas worthy ato kang Pemberton. Pero siya ang gipili ni President Duterte nga tagaan og absolute pardon. Nakasala ba si Duterte? Nakalapas ba siya sa Constitution sa dihang gitagaan niyag absolute pardon? O katong uban nga naa dadto wala, gipabilin sa presuhan. Wala man. So therefore, okay. Now, balik ta sa Romans 9:14. Kung sa dihang gipili sa Dios si Jacob, o niya iyahang wala niya pabori si Esau, ang question dayon diri mo ni, nga ang Dios ba dili makaangayon? Unfair ba si Lord? Mo man ni question no? Labay injustice ani kay min kag unfair, but pasabot nakasala ba ang Ginoo? Ang Ginoo ba nakabuhat og daotan kay kung min kag unfair that is a sin. Ang Dios ba dili makiangayon? Matod pa ni Dari, dili gayud. Ang Dios is justisya, ang Dios is completely righteous. Kung iyang tagaan o pardon si Jacob o iyang tagaan o justice si Esau, wala. Makasala. Dili na siya act of injustice, kundi it's an act of righteousness and justice. Perfect. Both Jacob and Esau, sabton ta mo, these are sinners ni sila. Jacob bakakon, grabe, imong tanawon. Esau, same thing, makasasala. Both deserving justice of God. But God chose to pardon, favor Jacob over Esau. Pangutana, unfair ba? Dili. Because God is righteous. God is just when He exercised that. So, kung ang mga presidente dari sa Pilipinas, asa ba na ay right, na ay free will to choose, nga kanang ilagaling authority hinatag sa Ginoo, how much more God, the Supreme, He does what He pleases. Buhaton niya usay ang gusto, according sa iyang holiness and His perfect righteousness. He has that sovereign will to whom He will grant pardon. Padayon ta. Kay siya nag-ingon kang Moises, klaro kay diri. Kaluyan nako kadtong aduna ako'y kaluoy. O mapaungaron or may compassionate ako niadtong aduna ako'y puangod kaluoy. Busa wala kini magagad sa kababuton sa tao o sa iyang paningkamot, asa makagad? Kundili sa kaluoy sa Ginoo. Grace, mercy. Muna ang gisulti diri sa Efeso 1. God has decided in eternity past, iyang gi-exercise ang iyang sovereignty, kinsa ang iyang paboran, o kinsa tong dili niya paboran. Ang iyang gitagaag pabor is kadtong iya nang gipiling daan diha kang Hesus. Unsa man iya aron sila mabalaan og dili masaway. They would become holy and perfect. Unsaon man ni pag-accomplish aron sila mabalaan og dili masaway sa iyang atubangan. Verse 7 muna ang gisulti. Diha kang Kristo. Naangko nato ang pagkatinubos, pinagi sa iyang dugo. Diha kang Kristo. Naangko nato ang pagkatinubos. Now, muning diferensya
sa katong absolute pardon nga gigrant ni Duterte o kaning absolute pardon nga gigrant sa Ginoo sa iyang mga pinili. Kay si Duterte, according sa Constitution, makagrant siya pardon, pero yes, na-exercise ang mercy, pero asa man ng justice. Dapat na agoy masilutan. Pero ang Ginoo, because He is perfect, He is righteous, yes, He grants pardon, mercy, and grace, but His justice should be served also. Dili pwede ipadaplin sa Ginoo ang iyang hustisya aron ang iyang kaluoy, ang iyahang ihatag lang. Dapat ma-serve pod 100% ang justice. Kinsa man ang mo-absorb sa justice. Kinsa man ang makadawat aning hustisya. Klaro kayo dali. Si Kristo. Nagtubos. Siya mo'y niangkon, siya mo'y niingon, itabi mo. Ako na. Ato bakbakan ng buhay nga Diyos. Inana, ang pagkatinubos. Giklaro kayo ni siya sa Biblia. So walay maka-question. Kay na-serve ang mercy, niya asa man ang justice. Na-serve po. Ang munang inunong sa redeem, it means to buy out, gipalit. The term was used specifically in reference to the purchase of slaves' freedom. Now, mas maklaro pag yun nato ni, kung masabta nato ang Jewish context, okay? Ang context sa Jew, when it comes to slavery mo ni, kung naayo sa katao nga nakautang og dako kayo sa usa ka fellow Jew, ang iyang buhaton is this, di man ko kabayad. Yung siya nga nitawag nga, sige, bayri na siya through your service. Muna nga, magpailalom siya katong yang nautangan, mahimo niyang master. Siya na karon ang, nahimo siyang slave, kay dako man siya utang. Pero, kung naay relative niya, katong dako utang na relative niya nga dato kayo pod, nga mas dato pa atong yang, sige, yang nakita, naluoy siya sa iyang paryente, nga nahimong slave, dako siya utang, ana tong kining iyang datong relative, pila man ang iyang utang, muni siya, kwinta-kwinta rin tong, manayaw papak, muning tubo, sige, times ba? Sige, naay, sa chike niya, o sa baka, iyang bayran, for the freedom, sa katong iyang relative. Sumurang gitawag sa Bible, kingsman, redeemer. Gi-redeem niya aron ma-set free ang usa ka tao. Gi-purchase ang iyang freedom. Ang freedom, igsuon, dili ni siya libre. Kinahanglan bayra ni. Kay naay mo bayad. So, ang kanang gibayad is mo na ang tawag po nga ransom. So maning ransom, the price paid for the release. Usa may gibayran ni Jesus, release of sinner, slavery from sin and punishment. Ang sin is na munay nahimong master sa makasasala, mo'y nagdirect sa iyang kinabuhi, o ang sin na ay nagdala og silot. Pero kinahanglan, aron siya ma-release, kinahanglan na mo bayad. And the price nga kinahanglan, the wages of sin is death. Kinahanglan ay dugo nga moawas. Kinahanglan adunay perfect, walay sala nga motubos. Kinsa man na? Ato na naisgutan, si Jesus na. Atong balik ta sa Old Testament. Baklay ta balik para masabtan nato ni. Klaro kayo sa Exodus 6 verse 6. Nga gitagna sa Ginoo, nagprophesy sa iya nang gigarantiya daan. No? Si Moises, busa sultihi ang katawan sa Israel. Nga ako mao ang Ginoo nga magpagawas kaninyo gikan sa kabugat nga gipas-an sa mga Ehiptohanon ug luwason ko kamo gikan sa ilang pagpangulipon
ug luwakaton ko kamo. Klaro ka, gigarantiya na. Itatak mo sa bato, Moises, igna sila ang mga Israelita nga naulipon sa Ehipto. Nga lukaton nako sila ug tubuson nako sila. Okay? Uban sa bukton nga ituyod ug uban sa mga dakong buhat sa paghukom. To make the long story short, after daghan kay mga plagues, ang Ginoo niabot ng time. The time has come for the redemption aron ipagawas ang Israel sa Egypt. Hukman na sa Ginoo ang Egypt. Pero kinsa may nagpuyo sa Egypt? Of course, mga Egyptians o mga Israel, mga katawan sa Ginoo. Now, kung, di ba, hukman sa Ginoo ang Egypt, tungod sa sala sa Egypt, silang gibuhat, no, dili raman ang Egyptians ang makasasala. Ang makasasala man po Israel, man po, ang mga tawhan na ito, makasasala man po na sa kay all have sinned man. Tanan man, nagbuhat og dautan. Egyptians man ka, Israelita man ka, nakasala man gyapon. Naay paghukom, pero naay pamaagi ang Ginoo aron masalbar ang Israel. Giyang ignan si Moises kay mulatas ako, meaning ang Ginoo ingon siya, nianang balik. Okay. Mulatas ako nianang gibauna sa yuta sa Ehipto ug pamatyon, kinsay mo patay? Kinsay mo patay? Ang Ginoo. God will judge. Dili lang kani siya nga gaisgutan physical, but God is also able to kill spiritually. Ang Ginoo mo patay. No, because He is just. Iyang gisilutan, no, iyang nakahukom siya nga silutan niya ang Ehipto tungod sa ilang sala. Ang tao, mingon siya, ako pamatyon nako ang tanang kamagulangan sa yuta sa Ehipto. Tao mananap o hukman nako ang tanang Diyos-Diyos sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo, manandi karon. Mao unyay ilhanan alang kaninyo diha sa mga balay nga inyong gipuy-an. Ug kung makita nako ang dugo, musaylo mo nang tawag nga Passover no kay sayluhan dili na hukman. Musaylo ako kaninyo ug walay katalagman. No harm will come upon you. Nga moabot kaninyo diha nga hampakon nako ang Ehipto. Okay. Dare karon sovereign ang Ginoo. Iya na siya'y pagpili. Ang Egyptians iyang hukman. Nakita po nato dari ang Israel iyang kaluy-an. Klaro ba? Deserving ang Egyptians for God's justice. But God in His sovereignty, He chose to show mercy upon Israel. Pero dili dapat pod ang iyang hustisya mapadaplin. Kinahanglan na ay musalo. Kinahanglan na ay musalba mo in behalf no na ay sakripisyo. Na ay dugo nga moawas. Kinsa man mananap, lamb, without blemish, ipahid, nga maoy munidawat sa hustisya o aron makatagamtam ang Israel o kaluoy. It was not the intention of God to save all Egypt. Dili. God has decided to save Israel only, His chosen people. He passed over ang iyang mercy o ang justice mo'y nadawat sa Egypt. God has that sovereign will whom He will show mercy. God said, klaro kayo, I will show mercy whom I will show mercy. Naay mo palag, naay mingon, Lord, I suggest
Maraba ko si tawag anak, kana bitawang ginatawag kon, I object, Your Honor. Naay makainana sa Ginoo. God, kung kag mo-appeal ka sa highest court, God is the supremest, kung nabay may word nga, of the highest court. Supreme, sa tanang Supreme Court, ang Ginoo na ang pinaka-supreme, ana. Wala na court of appeal, man ka mo appeal. Ang Ginoo has decided. Now, going ta sa Old Testament, si Pablo nagsulti sa mga Christians dito sa Thessalonica. Kay sila gayud ang nagbalita kaninyo mahitungod kanamo. Kung giunsa ninyo kami pagabiabi o giunsa ninyo pagdangop sa Dios. Gikan sa mga Dios aron sa pagalagad sa buhi og matuod nga Dios. Og sa pagpaabot sa iyang anak gikan sa langit nga iyang gibanaw gikan sa mga patay. Kani jandot kani nga phrase. Si Jesus nga nagluwas kanato gikan sa umaabot nga kapungot. Dito sa Israel naay kapungot niabot gyud. Pero katong sa Egypt giluwas sa Ginoo ang Israel. Pero naapay mas worst pa nga justice nga wrath nga very terrifying. The wrath of God. Ang kapungot sa Dios. Pero kinsa man ang magluwas ni ato ni ana. Gikan sa kapungot sa Dios. Ang luwason ni Jesus. Gikan sa kapungot sa Dios is katong nidangop sa Dios. Gikan sa mga Diyos katong naghinulsol silang sala. Katong mituo kang Jesus. Katura ang makatagamtam o salvation gikan sa kapungot sa Dios. So, the only way for us to experience salvation is in Christ, by faith in Christ, and repentance from sin. Submit to Christ because you'll never know. Wala lang di kita. No, masayo unsa gid ni sa kangilngig, unsa gid ni sa ka terrifying kining wrath of God. Pero ingon diri sa Romans 8:1 and 2, busa sila nga anak ang Kristo, Jesus, dili na karon nga mga hinukman, kay ang balaod sa Espiritu sa kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nagpalingkawas kanako gikan sa balaod sa sala ug kamatayon. Christ paid the price. Christ paid the price sa tuang sala. O girilis na taniya sa kaulipon sa sala o sa punishment sa sala. Mao ang death. Christ took the punishment. So, unsa pa man ang imuang gikabalakan, salvation is found in Christ and in Christ alone. Mo gina siya ang atong perminti ibutang sa itong unahuna. No other salvation. Kung dili diha lang gyud kang Hesus ang magluwas kanato sa kaulipon sa sala o sa kamatayon. Pero kinahanglan nato ni sabtan. Ang tanang pinili sa Dios sa wala pa matukod ang kalibutan. Gitubos ni Jesus. Gitubos ni Jesus. God has decided. God has made His decree. Those whom He has chosen before the foundation of the world, whom He favors, He saves, He redeems in Christ Jesus. Now, kaduhang point, mga bunga sa pagtubos. Unsa may fruits of redemption. Unsa may bunga ani? Kapasayloan sa sala. Okay? Ang kapasaluan alang sa atong mga kalapasan
Napasaylo na. Di na ta paninglan kay nanay ni bayad. Nanay na garantiya. Dili na ka, mabala ka pa kay nana. Nana ang manunubos sa kalibutan. O sa may pasabot anang forgiveness ani nga passage. Ang pasabot ana is basically means send away and was used to indicate legal payment or cancellation of a debt or granting of a pardon. It is used in the scripture to refer God's forgiveness of sin. Di ba? Sa Lord's Prayer, forgive us our debts. Utang. Pero kanang utanga, gibayra na. Okay? Muna nga ang tao nga bulahan dili pulo ang sakyanan. Ang tao nga bulahan dili 5 ka mansyon. Ang tao nga bulahan maka-travel bisan asa sa kalibutan. Ang tao nga bulahan mo ba na ang true blessedness? Ingon sa passage, klaro kayo, bulahan sila nga gipasaylo sa ilang pagkamasinupakon sa balaod nga ang mga sala gitabunan. Bulahan ang tao nga dili na isipon sa Dios ang iyang mga sala. Pakpakan na to ang buhay nga Dios. Pagkanindot. Muna ka di yun di siya itandi. This is our, ginamito ka namin ito, treasure ba? Tumayon ka nga, am I blessed? Yes, you are. Yes, you are. You are blessed because you are forgiven. And that's enough. Kanang uban nga panalangin, pakapin na siya, pisik-pisik ang dako nga panalangin. Wa na, nahatag na. Bulahan ka, igsuon. You are blessed. You should be happy. Muna nga, bisan unsang may tabo, sa imong kinabuhi, ang uban, di pa kompleto ang happiness kay wapa ko uyab. Wapa niabot ang akong special someone. Ang special someone niabot na si Jesus muna na. That's enough already. Di ba ko happy kay katong giampon ako nga mudubli ang akong kita, wa pa man. Bulahan na ka kung napasaylo na ang imong sala. Di ba ko happy kay wa pa naayo ang akong sakit? Kinanglan pa ni muligon akong tuod, kinanglan. Bulahan na ka kay napasaylo na ang imong sala. Napabay mas labaw ani. Napabay mas mo labaw ani. Christ is enough. Muni siya makakanta ka nga, Christ is enough for me. Okay, in Christ I have forgiveness. In Christ I am set free. In Christ I am redeemed. And that's enough. That's enough. Sumala sa kadato, sa grasa sa Dios nga iyang gibobo nga ni kanato kay diha sa tanang kaalam ug panabot. Now, pangutan na unsa day kadato? Ang grasa sa Ginoo, of course, makita diha kang Christ. Wala na mas lain pa. Christ, when you see the cross, you see the Son of God is there, bearing our sin. That's how rich the grace of God. Napasaylo. But, tanawa po na to sa kadato. Kay kanisig, at balik tagay na sa pardon. Si Duterte, murag isa-isa lang gipardon. Pero tanawa, sa Biblia, no, kay usa kadaghan ang gipardon ni Jesus. Kay sa gipadayag 5:9. Ung nag-awit, usa ka bagong awit nagingon, takos ikaw sa pagkuha sa basahong nilukot o sa pagbukas sa mga silyo niini. Kay ikaw mauman ang gipatay, pinagi sa imong dugo, gilukat nimo ang mga tao alang sa Dios gikan sa kabanayan, pinulungan, katawan, kanasuran. Kana bitong mingon ka nga, for God so loved the world, this is what it means. World means nation, languages, people, country.
But it doesn't mean nga tanan Pinoy. Tanan ta Pinoy makatog langit dili. Naay pagpili, naay mga Pinoy nga giluwas sa Dios. Naay mga Pinoy nga gitagagrasya sa Dios. Ug dili lang kita tanan napoy mga nasod tribo. Unsa din siya kadaghan? Daghan kayo. Ingon siya, human ini ako nakita ang dakong panon. Dakong panon. Unya, walay bisan kinsa makaihap, daghan de kayo. Hilabihan kadagan nga di gyud maihap. Inana kadato ang Dios, siyang grasya, siyang kaluoy. Daghan ang iyang gitagaan sa iyang grasya, kaluoy. Dili maihap. Busa, padayon kita nga muwali sa pulong sa Dios, padayon kita nga musangyaw sa pulong sa Dios. Kinaay, no? Hope. Because those who believe part of this people nga nakita ni John. O kung sa may yang ingon dari, ang kaluwasan, asa? Iya sa atong Dios nga naglingkod sa trono, iya sa nating kaniro. From beginning, even eternity past, to eternity future, Christ, kay ang kaluwasan nato, iya ni Kristo, iya sa Dios. Ang Ginoo mismo maoy nagbuot, siya ang nagluwas kanato. Siya ang ato ang pasidunggan. I love this statement ni Paul Washer, and this is really true. God save you for Himself, for His glory. God save you by Himself. Through Christ, He paid the price. God save you from Himself, from the wrath of God. It's all about God. Pakpakan na to ang buhay nga Dios. Iya tanan dungog, og himaya, way ato ani. Iya ni tanan. Ang kaluwasan nato gikan sa Dios. Padayon ta, iyang sa verse 9 sa Ephesians, iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabubuton sumala sa iyang maayong tuyo. Plano na nindaan sa Ginoo. Iyan ang gilaraw. So walay aksidente. Ikaw na Kristohanon because of the purpose of God, plan of God na siya. Aron paghiusa sa tanang mga butang, diha kaniya o mga butang sa langit o sang butang dinhi sa yuta. Now, lastly, ang pagkasinagop, diha kang Kristo. Ita, another na word, gipili, mahimong panulundon. Fruits of salvation, result of salvation, gisagop na kay panulundon. Nganong naman kay panulundon? Because, klaro kay diri, ang pagtubos sa mga nailalom sa balaod, aron atong madawat, ang pagkasinagop, ingon nga mga anak, gisagop ka, gibayra na, gihinluan ka, muna nga naanak kay panulundon. You have an inheritance and it's beyond compare. Ingon sa Biblia, wala ka masayod sa kadako o sa kanindot ang giandam sa Ginoo sa katong nahigugma kaniya. Katong nahigugma kaniya, iyang mga anak, gisagop niya tungod kay gitubos ta ni Jesus. Busa, ang pinakadakong panalangin sa mga magtotoo, mao nga pagkatinubos diha ni Jesus. Muna ang the greatest blessing that you ever received. That's why, human, di ba kanisa nga, ang context ani, is ang mga disciples nag-rejoice kay nakita nila mga milagro. Nakita nila nga mga yawa nito sa ila, grabe kay ilang kalipay. Gisultihan nila si Jesus, naghatag sila report kay lipay ka sila. Pero ingon ni Jesus, ikalipay hinuon ninyo. Ng inyong ngalan na isulat sa kalangitan. Ikalipay ninyo na. Muna ang dapat anchor sa imong joy. Muna dapat ang anchor sa imong happiness
that your names are written in heaven, that you are chosen in Christ and you are redeemed in Christ. That's where you anchor your joy. Ikalipay na. Yes, malipay man ka na yung mga answered prayer. Pero mas ikalipay nimo that your sins are forgiven. I hope i-plaster na to ang atong kalipay sa saktong plastaranan diha kang Jesus. Magampo kita. Ginoo, daghang salamat nining dakong grasya nga imong gihatag kanamo, Lord. Dili kami angayan ini kay kami makasasala. Angayan si mong silot, apan imo ming gipili nga makatagamtam sa imuang grasya. Diha kang Ginoong Hesus. Lord, ako mga pagampo sa imong katawan. Nga naay mga pagduha-duha, nga naay pagduda. Lord, I pray nga imo silang lamdagan. I pray, O Lord, that those, O God, nga adunay wapay kasiguraduhan, Lord, grant them assurance of salvation in Christ. Amen and amen. When